and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Mao ba? Uwa kay planong muduaw sa inyo after sa taas nga panahon sa imong pangluod? O pre ikaw was human sa taas nga panahon nga nagpalayo sa inyo? Di ka nun na sa airport. Mato ka sila, Stephanie? Adto na lang ko nimo. Ha? Kaysa maghago pa tagtagbo-tagbo bisag asa. Kung gusto ka nga na ako uban nimo. Okay. Thank you. Unya na ikaw man sa tong kasal. Ha? Pero una sa tanan, magikatubang una ko si mong mama. Uy. Sida, uy. Nagawas ng ubang mga pasahero, oh. Dali na. Tita, and you guys. Pasig mo sa pang inyong hunahuna, uspunta mo sa pagsulti. Nga wa ra gyud problema kung gusto mong mo-extend sa inyong pagbakasyon din Dong, sa pagkatinuod lang, no, Roy? Nindot na lang yun untang ipabilin din hing dapita, dong. Kay pagkanindot yun ining imong ipasak-ana mo. Pagkamalinawon sa palibot. Pero, ang gamay intawng negosyo nga among nabiyaan o gisalig sa laing tao, dong, dili man intawon mahimong pasagdan lang. Pero, dili man ta gustong magduda, ha? Pero lahi manggut kung kita yung tag-iya ang mangunay, di ba? Nagkasabot ko, tita. Anyway, napamay daghang mga adlaw. Anytime kung gusto mo, pwede nga mga ni din pwede ra kayo. Mamalik mo din pwede ra gid kayo. Salamat. Ayaw lang ko kaiko gud sa pagsulti na ako gud. Salamat gid kaayo sa tanan nimong kaayo, Roy. Ano pag-unahon na anak, tita? Kinilagitiman iwas ko laing gilantaw karon. Kundili malingaw gid ka. Pagkabuutan nimo, dong. Unsaon tamang ka sa pagbaws? Ay lagos bang imong tinagdan ako, tita? Kana, okay na. Ma? Oy. Okay, isugo na ko, ma? Ah? Tingalig kay isugo na ko. Okay nang tanan ni mong kuan? Ang samandan unon, okay na? Okay na, nak. So, di na gid kapugngan. Mamaulan na kita sa Cebu. Maog yun, dong. Unsa may pong ni Eric? Lagot ko. Unsa? Ay. Ambot lang sa kakon wa ko binuangi adto ha. Ngano di ay oy? Matubang pagikuno siya sa kong inahan. Kay mangayo tingala siya permiso nga pakaslan ka. Naon sa mga kaamaya, uy, unsa may ngilad anak nga formality's sake. Ang aya mo ganyan niyang buhaton, di ba? Kadako naman nimong swerte kung buhaton gina ni Eric, Swerte kay ka sa unang babae nga miagi sa kinabuhi ni Eric. Kay naghiskot ko siya pakaslan ka. So, nganong mo reklamo mo pa man kasi ang plano nga muatubang sa imong mama, nga dako makaigpapel ang imong inahan sa imong kinabuhi, Jay? Dili ko gusto mag-apil-apil na sa siya. Kay bwisito na sad unya ako. Lano? Oh, isulti na ni Eric. Ay na lang. Kay tingalig, mabadshot noon to. Mao na diha. Oy, ikaw ba, pagmatngon gud ni Eric Amaya, ha? Kung wa pa mangani ka mahibaw, sultihan ta ka, ha? Love kay anang tawhanang iyang inahan. Pero patay na ang iyang inahan, iyon ka, di ba? Oo. Pero gisultihan ta ka ini kay usa sa hinungdan kung nganong naitsapwera tong babae nga nag-una nimo tungod kay wa man toy batasan, Jay. Mismo ang inahan ni Eric biktima sa kangilad sa iyang kinaiya. Awan sa pabi akong kintuhan nga wa naman ang iyang inahan. Buti mang ipasabot nga wa na kay angay kahadlokan? Kay napadilain. Kisa man ang imong kaugalingon. Ha? Isa ra gud. Wa ko kasabot. Pwede imong klarohon?
Day, ayuha sa pagdaang imong papel sa imong pagpakirelasyon ni Eric. Kung giisip mo man gani siyang kabahin sa imong kinabuhi, ang pingi nga dili siya masilo, ha? Ayaw kalimot nga sensitive si Eric. Imo na nakita kani adto pa. O guwa baya gyud matago nimo ang iyang kagahapon. Kay bisag wa ko'y katungod pero ako nagiyagyag ang tanan sa imong atubangan aron may idea na ka kung unsaon nga imong kalikayan ang mga lihok nga dili gusto ni Eric, okay? Nagkinto ko niya. Wa ka masayod, ana. Kung siyang gusto, ako nang gituman. Okay. So, musugot ka nga makikita siya sa imong inahan. Ha? Anytime today, siguro kayong manawag to. Ano man ka, oy, nalaguto ka man diha. Nagtuo kang seryoso si siyang tumong? Kung unsay gustong buhato ni Eric, iya gyud ning tumanon nga waylangan, Amaya. Pero, dili na magdiunta kinahanglan, di ba? Nga unsa? Ay! Naalagi ka diha. Ganihara ka? Kung maganingaw karon lang, so may diferensya. Kining, nakadungog ka sa mong gisaryahan? So what kung nakadungog man? Pero ay kabala ka. Kay dili kay ko dugay nga misud. Doon na ba ko'y angay di madunggan? Wa, gyud. Musali ko ni mo, ana, ha? Pagilis na. Asa ta? Sa imong mama. Dili ka? Darling, Okay, rag ibundak ni mo akong pangalan, Maya. Di ra ka makapabot nga questionon ko na. Ang gusto ko lang pangayuan o gustong tubag, mao ni. Kung musugot ka ba nga moadto ta sinyo ha, aron atong atubangon ang imong inahan? Ano mo ka? Mura may mutang. Ngano ka? dili may in good terms ug sa akong inahan. Why? Eric, Sulti ko sinungdan. kinahanglan pa ba? Importante kay na para nako, Amaya. Dako kay to siya atraso nako. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!